Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Huwebes, pitsa 11 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. O karon mga igsuon aniya nakita sa ikalima nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 15, versikulo 9 ngadto sa 11. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, og nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.